Guwapo kay Trilo. Taas. Leading to Bikangkang Falls. Baktas kay grabe ka sa bitaon. Yat. Subida. Kuy, ayaw kuy. So, mga ni kalsada pa yung Bikangkang Falls. Ha? Oh. Ini para Bikangkang Falls guys. Tubod na no. Naik yang tubig dyan ba? Naik yang tubig dyan. Ah. Guys, fish water guys. Inom yung tubod guys, na tubod. So narin kalinawan guys.
sila dia. Son! Nahumol yung sapatos? Uy! Di man ta makaduol dia di ay. Mani dire sa amo guys, bisag asa ang tubig, makainom ka. Na, tubod. Humol ka dia pre. Di man dahil ta makaduol dia. Kirang nagbutas ta na. Magnaw kayo. Muna di ang bikang kalong falls unahan. Oh, nakuha niya sapatos oh, humol. Bagong laba. Di mi kainom guys, kay mahumol man mi. Fat bike or Brusco. Brusco mountain bike. Brusco rin ako ba guys, kay okay kwarta kayo. Kita ka upper than rock. Brusco. Kung na ako di gamit ang shifter para balhin-balhin ko. Fat bike. Di makaya. Oh. Oh. Tinutubod ka ni.
balik na siya. Balik na, balik. Oh, na. Balik. Ini ko na ni. First time. Kasi nga brand na yung ano. This is our life. Woohoo!